Wala lain? Wala exam lang o kung saan man sa dalas. Kasi sir, hindi naman sa uban. Pag-check na ko, Ach. Ang inyong istasyonan din sa kong radyo. Yes, every morning. No pull-ups. Because your program stagnant of your line. Tawagan na lang ko ninyo og Ason. Just call me Ason. Taga Matina Crossing, Indak Bayan sa Davao. From Matina Crossing, Davao City. My vital statistics, 32, 33, 34, 35. Nato'y pwestong kananan, Dulanday. I have a small business. That's what we call eatery. Slang man, how's the name of the eatery? Yes, that's eatery. Great, pud mi diri pud. Greet me always, Dolinday. Sige naman. You are. You are. Anak ka. Sige naman mo greet og tiluring sa mukha mo dagom. You always greet any kinds of tailoring. You eat dams? You eat dagin? Kusog na ba yung kaya niya kung sounds din eh? Basta pa ka muna. Yes, that's true. That's the kind of thing na maunang gumagas na riya niya. Basa lang. Basa lang gani. Kahit di ba pwede ikaw na telegram sir? Punta sa tag-Inglesan eh. Wala tayo pag-inding ani. Ako minaw inyo stasyonan. Yes, I always listen to your station. Sakto. Ako bungol, sounds kusog. You are Tarzan and Baro. Ako doon ay amiga, Alice pangalan. Si Tae, kahit galala. Sinungaling. Alice ako, dugay amiga. Shortcut man ka. Sumunod mo lang ka-shortcut na. Tinapulan naman po kayo na. Tinapulan na. Dugay naming manag-amiga ni Alice. It's a very long friendship relationship. Nakita niya kung unsa ka asinso ang akong negosyo. Alice is, see me, I'm going up and down. Walo katuig na sa kuwapod si Lizelle. Akong tigluto. My cousins is 8 years in work in my house. Cousins. Cook. Kasam cook. Kasambahay. Samtang, dugay na pa na ko nga boy, si Rex. Yes. Rex is my
my very, very long driver. Boy. Yes. Okay, nang race day pa nga, kay boy. Race girl day. Apan, doon na day say, daw tang intensyon, kanako si Alice. But Alice is, there's a kind of, bad intention of me. Pinungdan dito nagsugod ang gap nun sa kong kinabuhi. That's why this is the story of the stagnant of my life. Uy, rin eh. And this is Alay ka what po. happened. Yeah, yeah. Rex? Ma'am, ako naging hangyo dito sa bangko, ma'am. Di maging sila masugot, ma'am. Nga, madugang pagkagloon. Lain na, Rex, kabalo ka, Rex. Sa kisang kuha na tailor sa bangko, di kit mong pahangyo ni mo. Trawa na ko ng itsura ni mo. Ma'am, nag-long sleeve lang yung ma'am. Bisag igang kay ganihan, ma'am. Oo, bisan pagka-long sleeve ka. Mura mo ka kasi, kuha na og naungoy mo lang nga. Ma'am, ay padayon, ma'am. Resign ko rin, ma'am. Mo gani. Sala. Pagkauna na ito mga iro dito, B. Oh, ma'am, tawag ko na si Lisel, ma'am. Tama kasi Lisel dito. Lisel! Lisel! Lisel, ba? Naman, nagluto na kayo na kay customer dyan, Lisel. Nakaluto na ko, ma'am. Sabay mo giluto dito. Pila ito kapatahi. Upat pa. Pagpapa naman nung kasakuha. Dungagi naglima. Kaya kang kayog mo kaon diha. Ha? Sige, sige. Bihanan nyo eh. Karoon ko kita sinira bang galuto ka tiks-tiks. Pero maayo hindi mo luto ng bataan eh. Ay kumpiyansa na nga. Nagtrabaho niya sa atbang ha. Karang si Kwan ha. Si Ralph. Kay man na, disgrasya ka na. Pura naman itong na politician siya. Pero, saan man ako ni, uy? Saan man ako ni? Rex? Rex, ulti ko, Rex ba? Ma'am, pagkaon sa kagiro, ma'am. Bahala na ka diyan, ma'am. Rex, uy! Amiga, na-short ko sa akong kwarong Amiga, uy. Di ay ba? Kaluoy po ni Mega, uy. Problema Ay, lang ko. may katabang diyan ni mo. Kasama ko kung ni ma-short ani Amiga, ngay maglagot ko ni mga construction worker diri kay tingala ko pag sa manita ng mga plato, mga wala man. Yung bagay plato, mga kutsara diri, mga baso, gipanghimo mag souvenir, uy. Kaluoy po ni Mega ka, uy. Ang nabilin sa mga dyan, ultimo nga luwag nga bagol ka ni Amiga, gikuha sa mga aning-aning. Amiga lang, bangi ko Amiga, bi? Hala, pahula ng katagkuan. Papuhunan ni mo. Abagat na ka. Ako'y bahala sa tanan. Amiga ka na nga, mga pila may magpahulam ni mo sa kuha. Una, pahuman daw na ka og sabihin. Okay na na. Sige, Amiga, o niya, sunod, may naman na pag 50 mil na po, kaya basig mabankrupt na po, at least nagkasaad na po ni mo daan. May problema na, uy. Ang importante nga, ibalik ba ko, ha? Sige, may problema na, basta mukusulan niya akong karinderya, ako jud nang balik din si mo, Amiga. Sige, masalik ko ni mo, han.
dugaya man yun yun. Wala naman na niya mo. Ay, ulit ang munggos. Asama ba ulit ang munggos ko eh? Ako na tatay. Kato magkapaspas dok matilyo. Saan naman tayo? Asa naman akong munggos kay order dire. Ito ang ginataong munggos. Naunta naman na nagsudan dire. Grabe naman na. Patutsay, Heidi. Wala na kami sudan, ma'am. Asa man ito atong kusinera di ay? Ano ito lang sige text niya po? Ay! Lizelle! Tayo pag diri day. Sabi mo rin bata, ay. Wala na kay giluto diya. Ma'am, wala naman tayo lutuon. Ang luto tinapa diya sa kuli ko dong. Wala na tayo udong. Kadang ilang, Noy! Ang bakang spaghetti, Noy! Ang kala mo. Paborito na ko na. Lutuin ko ng udong kong tinapa spaghetti ko naman ugaw-ugaw lang, ha? Sige, mangutang sa kumam. Ikaw! Bungot ito, mo tabon man siyang bakbaoy. Brad, kaya nga. Wala naman lang sudan. Alam mo, Brad, ka nalagi yung kuha niya. Beef. Nabi, bab, ingat sa baw, Brad. Sugat. Bab, ingat sa baw, Brad. Ano lang. Ay, di ba? Monggos na Brad. Balisin ko. Hindi ako ka ng munggos kaya sakit ng arthritis. Ay, dari, Lizelle. Lutuin na lang po og kuan miswa, ha? Miswa niya. Dugmo ka ng tukwan kani nga wala naman noon ning ilo. Dugmo ka gud ang tinapa. Sige, ma'am. Isa man ni sulod nga payat nga babae. Gusto na mo kaon, naman ni kaon siguro na. Payatan na, pakaon na lang babae diya sa gawas. Tara ang kuwan, ma'am. Biswa. Sa mga tres. Saan naman ako spaghetti? Tara ang spaghetti ug biswa, ma'am. Dali pa ko diri siya. Ano masigaw ka katingala? Ano masigaw ka katingala? Sa majugga. Takda na ka na yung mga pulihan diri. Kasi wala na magkang bukalista sa Aerosmith, ha? Hindi ka katingala ba? Lagom na kay kang mata. Ha? Sige, ihatag na lang sa tiguang to yung spaghetti. Saan naman kawirlan ni Bayagan? Nagkatunog sa luwan. Noy, dala niya. Tuloy mo ko ang spaghetti. Unsa ko no? Dahil ginawirlan na dahil mo ko sinira. Anong nawerlaban? Saan spaghetti ang udong palitin na pa binuang? Kala kayo maratohon naman tag 15. Binuang paligay niyo. 15 raman isa ka palaksala na. May tao na lamig na. Kabalo mo kabuhiyon kung tinapa. Sige na, tama na kayo nakalagay mo reklamo mo dyan boy. Sige na. Ay, nakakagamo di atay. Ay, kung tatay-tataya, hindi ko mukha niging tinapa. Kana na lang dayo ka na sa garapon. Sige. Ay, tara tayo! Sige na. Sige ka. Kala, gusto niyo mo yung dyan kumukha na dayo. Kala, lalana lang ninyo diya. Patay mo. Amid akong bahaw. Kami ada ni Dayok di Prada. Ayaw na kay Ikan Plus tutunlan. Ay, tayo mo kinagikaon na. Kakitsa ba dahil ni Jay? Lain man yung paminaw na tuwa ni Dayokan eh. Langsa magkayo. Ato ba lang sa mong silingan gibilin dire katanay sakit ka kuan. TV TV ba? Sige na. Oh, sagulo! Ang tapay mo din na kumukhaon din eh. Sige mo kaon nga giurot na mga nila mo? Napamadi, tiloko na lang ako ni na may dukot sayang po.
Daldri. Ang sa lagi, ma'am? Kana bang doon ko plano nga mag-open ko ako ang negosyo. Kanalan po pa. Ha? Wala. Kana, please na dali ha. B5 lang lagi? Dahil ba? May kagamay ko di ay... Lagi, gamay ka ayo. Ani-ani kang ha. Mag-open ko kananan. Unya, harvatan ta ka di ha. Hiwa na ko 4,000 imong sweldo. O yan ka? Ay, gamay ram ng 4,000. Sige, 5,000 na ta. Pagka puling lang bayhanan ni ay. Sige, ma'am. O saman? Oh, Mahawa ka dayon? mahawa dayon ko. 5,000 man ka. Ay, nagbanha si mong amo ha. Nga ako'y nagpahawa ni mo ha. Oh, lagi. Sikreto na na to ha. Oh, sige, ma'am. Mga gwapa. Ano, mas gwapa ko ka pa. Ano kayo na kamaluhana? Sige. Huwag mo madali sa ako, Pia. Saka ka mong isi, Mami, hindi mo na itong happy. Puro malaki, matagalog, kasumay. Alisa mo ba? Kaya ko'y istorya ninyo. Sige na, ma'am. Makiksulti ko ninyo, dali. Alin mo sumili ka, amang ka. Kaya bang gusto mo trabaho? Ay, okay na ba? Nagtrabaho na ito. Ay, kahibaw ko. Pero hay ba yung amo? Ay, nilakaw ba si madam na maling? Very good. Kanida, timing kaayo. Ano naman? Open ako ang kananan ugma. Gusto mo? Dakong sweldo. Kalanan? Yes. Mami, kalanan rin. Ito ka. Ay, mas bongga ning ako. Lamian na, barato pa. Ano kayo ka mga lamina? Naaman ni Dayok ako Diyos, pag-istoryahan na ba na? Magkaka na magkadayon. Ay, nasa-istoryahan na. Pero, Sa man, mga gan. Sige lang. ay, dili mo balin, huy. Layan mo, bigay. Pamason. Di mo pagingin, ha? Nakakita mo ning kwarta? Kita naman. Ay, oo, kita may magbutan eh. Inyo ka na niyo. Cash advance na inyo. Ha? Aw, Pag-size mail mo, sige na. Basta. balin na ka. Kwarto sa nina. Asa ba di ka mo balin, ma'am? Di araw ba sa tapad good me? Ay, okay, wala gasto pa masahe. Sige, good, huy. Yes, indeed. Sige na. Ugma dayon, ha? Magsugod mo. Ay, okay, ma'am. Excuse me, Rex. Sabi, ma'am. Kita ka niya akong gisuot. Sexy kay ko doon. Ludan, bayanan eh. Tiguan ba? Kana bang gusto ka na akong sweldo? Okay na mo sa field doon. Ano dahil? Pag sure lang din ha. Kabaw ko nga, 8,000 na yung sweldo na real. Lipay na mo ko dali, ma'am. Ano dahil, ma'am? Nakoy offer ni mo, kana akong masugot ka. Usa gani. Kana lang kong lalaki. Gusto ko masaligan o mahimod akong driver. Masugot ka? Unya, Kinsi man imong sweldo na rin ako. binuang mo na, ma'am. Apil na lingap, SSS, Imperial. Ay, saman. Pila bitaw, ma'am? Kinsi may lagi. Sige lang, ma'am. Dire ako. Kay okay na mong gusto dire. Doon na pa yung sakyanan. Sige lang, ma'am. Lagi ko. Yun na pa. Unsa di balak ni mo? Magtukod kag kuan. Negosyo, basta. Sige lang, ma'am. Dili ko interesado. Sure ka? Magmahay niya ka. Dili ko magmahay. Sige, dili ko interesado sa mong... Dawa taon na ni o. Sige, dili ko matawat, anak. Sige, araw na ako. Silang nagpuanda, Rex. Lagi taon. Doon sa mga nag-sit up sila kung saan na ilang ibutang diha. May mga plato, may mga
Sana siya? Mura ka nagkitiring na sila di ha? Nagkananan mo ba doon na diya, Anan, ma'am? mura bitaw anan na. Sige lang, ma'am, kay barang maghiring lang ko kung sa gina. Ano nagtukod-tukod? Sorry, ako sa ilang plano dyan. Sa birthday siguro? Amega. Makiksulti ko nimo. Oy, Amega. Lingkod una. Amega, ang sabing, ikaw ba nga na, pag mungisi ka ba, kay muli siya nagbalik, bisig na kagisi, bisig ka bukot ka, kagisi ka ba? Bagya ka nga. Bawa ni apil sa kong kagwapan. Ka, Amega. Kanang mo, bulot na ko. Mulang iyo magod ko. Asa man ka mo adto? Si Canada. Sa kuan sa second floor. Mao ba, laoy? Basta ka mo layas? Ora mismo dayon. Pasensya, Amega, ha? Amega, saan man ako ni? Biyaan ako ni mo ani. Ora inaanak gid ang drama. Aw, saan to? At mabuhat anak kay mama na imong desisyon, di bayaran na lang ka na ko. O, Ayun. 1, 2, 3, 4. Kapag mag-ihapoy, ihapa na lang na diya. Asa kami kanisari mo ko nimo. Sige. Pasensya kayo, ha? Sige, Amega, saka mamamag kumabuhat na Amega. Beso sa tabi. Amping mo yan, ha? Ingat, amping. Mga juritos diri eh. Ang akong kusinera nawa na po si Diesel. May duty. Asa po si Heidi si Rex? Rex! Ma'am! Asa ba kagikan? Ma'am, nanghiring ko dito sa tirada nila diya, ma'am, kanang kananan mo gid po na diya gitapad, ma'am. Ha? Asa ba si Quad, si Diesel, si Heidi, si Pachuchay? Paano dito ni duty speakers, ma'am? Udsa! Gabi naman po na eh. Magpapakit na nag-istoryahan na ito ni Agi. Niya karoon na lito. Itong pirate ni sila diya na sila magtrabaho. Kasi na palit anak nila diya, Rex. Ang tag-iya. Imong amiga si Alice. Unsa ko na? Ma'am, Rex. Gihir man bugo na niya. Dili na po. Bantog. Imo kay diya. Ay ko ako na Rex kanila ka. Biya diya ito Canada ba yato? Wala, ma'am. Tanaw na ngabri na, oh. Ano na gusto mo? Sabi kayo mga pagkaon, barato niya. Tinuod kiti-kilo ni mo, Rex. Hoy! Hoy, babae, nag-steady ang aping. Ikaw man na Amega. Amega si mong baga. Gusta. Kung sa negosyon. Hoy, ikaw, Lisel. Ano naman ka niya? Yun ang magaling Amega. Ano na nga saba Kasi Chay! Hayde! Jenny mo, ma'am! Jenny mo! Kailan mo, aning-aning. Ang kasi may problema Amega. Isa man. Grabe naman po kayo. Wala man yun nga. Wala nung kayo delikadisa yun nga. Amigo man tata? Di ba ba yung kutaparan di ako? Pagtukod, amigo na kong di. Larga na kang Canada. Relax, Amega ha. Relax. Ingin ani-ani na hitabuon. Ang imong mga tao, may balindari na ako kay dako madog suhulan ni ako ang kananan. Oh, di ko no. Timbang-timbang ako no, Bi. Kamu mga aning-aning ni mga. Pero yung aning mo na nabuhat ako ah. Tiger! Dili ko Trader Amega. Ano yung lang? Ano niya ako likod dyan? Ano ka malo kagabaran niya kang pakina mo? Ano? Ano kong ikumbidensya? Okay raw na lang nilita, amiga. Amiga, pag yung kayo, ta? Una ka raw niya, pag yung di may tapan ako.
my God, dawat-dawat. Papaak na mo di mo kakong iron be. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, nakatraidor akong Omega Dolanday. Itaparan na ko niya din sa akong kananan. Ako simple naman ko nga tao. Hindi siya ganan sa kuha, di po ko ganahan niya. Nagulat rapod ko nga siya maduol sa kuha. Ako lang mo ko'y gibuhat daw tan kaniya. Sa pagkakaroon, nakuhaan gito ang akong mga customers. Apa nagiuban, mabalik sa kuha. Samtang si Rex nagpabiling nga loyal sa kuha, nakapangita naman pagkuglaing mga trabahante. Ingon anak gina kinabuhi, you have to move on. Palihog na lang kong patukar sa akong paborito nga sonata. Nasiyangan ako sa mong panaghinigalain ni Alice. Pero marag hanto dito na lang ito. Huwag dagang salamat, inyong suwat magtatampo. Asuhon.